Kapag laom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 4, giuluhan og mga tiil, masinapinan sa maayong balita sa kadaitan. Ang atong teksto makita sa 6:15. Og sa masinapinan ang iyang mga tiil sa pangandam sa maayong balita sa kadaitan. Kapag laom, ang Ginoo moabot na sa dili madugay. Isulti kini, iampo kini, tuuhi kini, himua kini nga kabahin sa imong kinabuhi. Ikaw makahinagbo og usa ka nagduha-duha, nagasupak nga espiritu, apan kini dili makapukad sa lig-on kanunay nga pagsalig diha sa Dios. Sa dihang ang mga kalibog o mga babag moabot sa atong kinabuhi, ipaduol ang kalag ngadto sa Dios diha sa mga alawiton sa pagpasalamat. Suluba ang Kristohanong hinagiban og siguraduha nga ang imong mga tiil masinapinan sa pagpangandam sa maayong balita sa kadaitan. Kita nagpuyo taliwala sa usa ka krimen nga mahitabo sa tibuok kalibutan nga diin ang manggihuna-hunaon adunay kahadlok sa Dios nga mga tawo nagbarug nga nahadlok. Ang pagkadunot nga nagpatigbabaw ilabihan kaayo nga dili kini mahimong mahulagway sa tawhanong pagsulat. Matag adlaw adunay presko nga pagpadayag sa politikanhong panagbangi, pagsaburno ug paglimbong. Ang matag adlaw nagapakita sa pagkadaghan sa makadaot sa panghuna-huna, sa pagpatay ug sa paghikog. Kinsa ang magduha-duha nga ang mga ahensya ni Satanas nagalihok taliwala sa katawhan uban sa nagkadaghan nga kalihukan aron sa pagbalda ug sa pagpadunot sa huna-huna o sa paghugaw ug sa pagguba sa lawas. Bisan asa adunay mga kasing-kasing nga nagapangita alang sa butang nga wala nila nabatuni. Sila nangandoy og gahom nga maoy maghatag kanila og kaisog ug kahanas batok sa sala. Usa ka gahom nga maoy muluwas kanila gikan sa pagkaulipon sa daotan. Usa ka gahom nga maghatag og kapiskay sa panglawas ug kinabuhi ug kalinaw. Daghan kinsa kanhi nakahibalo niini nga gahom sa pulong sa Dios nagkinabuhi diin walay giila ang Dios ug sila nangandoy sa langitnong presensya. Kapag laom, ang kalibutan karon nagkinahanglan sa gikinahanglan ni ining 1,900 ka mga katuigan ang nakalabay o usa ka pagpadayag ni Kristo alang sa sala o pag-anto sa kalibutan. Ang maayong balita mao lamang ang tambal niini. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit, kami nangandoy sa usa ka gahom nga nagikan kanimo nga maoy magahatag og kaisog ug kahanas kanamo batok sa sala ug makaluwas kanamo gikan sa pagkaulipon sa daotan. Salamat sa gahom Ginoo. Amo kini ginapangayo sa ngalan ni Hesus. Amen.